Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kayo. Mga igsoon, gisaulog karon sa tibuok natong simbahan ang paghandom sa tanang mga magtotoo nga nangamatay. Atong iampo nga unta makasulod na sila sa gingharian sa langit. Ang ato sa mga kaigsuunan, labi ng ato mga leaders, ato sang iampo nga makaamgo unta kita nga naatay mga kalag nga atong angay atimanon, dili lang ang atong mga lawas. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpalitan nito mga slots, hatagan unta og kabalaan sa ilang kinabuhi aron ma-secured ang ilang mga kalag gikan sa mga sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghogi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhio namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Nagpaamot si Judas gikan sa tananiyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo ni ining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa-unta kabutang nga binuang, ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Diosnon nga hunahuna, nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios, makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad, alang sa sala, aron malingkawas sa ilang mga sala, sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo o
Ngem masukog puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato. Ni magbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo o maluluyon, maingon nga usa ka mahan, naluoy sayang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila, nga malukon kaniya. Kay nasayod siya, giun sa kita pagbuhat. Nahinumdum siya nga kita abog lamang. Ang Ginoo maayo o maluluyon. Ang mga adlaw sa tao, ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulag, sa mubuklad siya. Ang hangin muros, ibabaw kaniya, ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Ang Ginoo maayo o maluluyon. Apan ang kaluy sa Ginoo, gikan sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Alang kanila nga madlukon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak, sa iyang mga anak. Diha kanila nagaamping sa ilang kasabutan, ug nahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo maayo o maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kun wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayuon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. At tuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabus, ang katalagman, o ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato.
Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Kining basahon sa Makabiyos, ikaduhang basahon, Sikan Makabis, chapter 12. Mao ni siya'y usa sa atong gibasihan nganong maghalad tag mga pamisa ngadtos mga kalag nga nangamatay o sa mga kalag sa atong nangamatay kay igsuunan. Ana may musaway ani sig pamisa o manay mahimos mga kalag. Kuan ni tudlo nis Ginoo, gasugod pa ni adtong Old Testament hangtod na gyud karon nga nagpadayon tas pagsangyaw. Nganong ato mang halaran og misa ang mga nangamatay. Ngano man tungod kay dili na sila gusto og pagkaon. Dili kay ang pagkaon mo itong ihala dito sa lubong diha sa unay hayaon ang patay nagdug intaos pagkaon. Napay bino, napay kulapo, napay sigarilyo, magdog diya sa kuan. Di na mao ang gikinahanglan Dios patay pagampo o kining misa mao man ni ang the highest form of prayer. Gusto kayo ni sa mga kalag nga atong ihalad alang kanila. Ingna imong tupad, lingi imong tupad. Ingna ako'y angkon og duha ka misa para nimo.
na. basta mo panaw naka-angkon kog duha ka misa. Bitaw. Nya mo ingon sa na imong tupad, ako lang say angkon sa imo. Ang mga buhi, kitang mga buhi pa sa lawas, kitay makahalad og misa. Pero katong mga kalag, magampo sa to sila, dili para sa ilang kaugalingon. Mo ni nakaapan kay ang kalag, og tuan na sila dito, bakalag na sila, di na sila makaampo. Di na sila kaampo. Kung maadto sila langit, magsigi na lang sila daig sa Ginoo. Pero di na sila moampo para sa ilang kaugalingon. Pero ang tuwa dito, makaampo para nato. No? Nindot sa nanganong di man sila makaampo para sa ilang kaugalingon, wa naman sila chance to change. Wa na. Mohunong na gaining atong ginhawa, no more chance. Muna karon samtang buhi pata, sige ginang chances, endless chances. Muna ingos Kristo, forgive 77 times or 70 times 7. Why hunong ang pagpasaylos Ginoo basta buhi pata. Munang samtang may kinabuhi, may pag-asa o may paglaom. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna may paglaom pa ka. Ingna may paglaom pa ka. Bisag unsa ka kamanuyupay, bisag unsa ka kabakasasala, bisag unsa ka kasalbahis, bisag unsa pa ka kairihis karon, naa pa kay paglaom nga mubalik sa Ginoo anytime. Muna kita sang mga naanas Ginoo, kitang nagsimba, kitang niilas Ginoo, tabangan nato ang mga tao nga murag wa na bitaw kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Wa kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Atong tabangan kay nabutaan lang na sila. Ato silang pasabton. Matod pastubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo maayo og maluluyon. Di gyud siya masuko nato og magpakasa ta. Unsa may iyang bation og makasala na ta, maluoy siya. Nya kita sa doon ta nga mga patyonon pa, mao sa tanay atong bation. Kung makasa ang atong isikataw, maluoy ta. Hasta pagani mamatay sila nga naay sala, maluoy gyapon ta. Pero kita lahi man, anha man ta maluoy basta patay na ang tao. Kabantay mo? Ini kamatay na ba, magsigitag storya siyang mga nindot, pero buhi pa, magsigitag storya siyang mga bati. Gilingi ay mong tupad, inawa pa jud ka kapanglibak, inawa wa ka kaapil o anang libak-libak. Kanang panglibak, unsa man ang panglibak, magsigig hisgot sa apan sa usa ka tawo, sa iyang bati. Tanawag mamatay, asa pa na mo hisgot, nga naman, nasa ning too-too, gabaan kas patay. Og tinuod man ang gaba, dili lang ang patay mo ay makagaba, hasta sang buhi. Pero dili na tinuod ang gaba. Ang tinuod mao, magbuhat gani tagsala, doon na ginay tugbang nga kadaot nga mahitabo nato. Yes, ang Ginoo maayo og maluluyon. Matod pa gani sa atong ikaduhang pagbasa, Romans chapter 8, niingon diri, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios, bisan gani kuno ang kamatayon, bisan ang kagutom, bisan gani ang mga gahom sa dautan dihas ibabaw sa kahanginan o ilawom yuta, kana mga other world ba nga mga gahom sama ng inon to Encanto, Agta, unsa pa na diha, mga multo, mga white lady, dili na makawagtang sa gugma sa Dios nga niya nato. Bisan gani ang impyerno, dili makawagtang sa gugma sa Dios nato. Ang Ginoo nahigugma gyapos tuas impyerno, kay di gid na mawagtang ang iyang gugma. Unsa may makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios? Unsa man? Ang ato ra gyung sala. Kay kana manggong sala mga igsoon,
ato ng desisyon nga mobiya sa Ginoo, nga mosupak sa Ginoo. Nya ang Ginoo kay mahigugmaon man, di gid na siya mamugos. Di man na parihas asawa nga inighigugmas bana ngadto silingan, makigbugno mga asawa. Pero ang Ginoo, moingon ra gyud ng Ginoo, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Pero warning na siya, imo kong isalikway, na anak ka nagsunod sa yawa, magantos gyud ka diha, nya magtuman kita, tugutan ta. Parihad to bang prodigal son, di ba? Ang prodigal son, ang amahan ni warning man, dong niya naman tanan dinhi. Nganong mobiya pamangyog ka? Pasagdi ko. Kuha niyang iyang bahandib, lakaw siya. Wa gyud mo gukod ang papa. Pero ang papa nahibaw ng daan nga kining gibuhat sa akong anak nga nibuwag sa akong puder ni biya, maghatag ginig kadaot niya. Unsa may nadangatan sa prodigal son? Napurdoy. Pagkapurdoy na, alagad na lang siya atong namuhi og baboy. May gani, wala pa LSF sa una. Dito siya, alagad. Amot, dito ba to San Roque o Tabla o diin ka to siya nag-alagad, no? Sus, perti na niyang gutuma, mukaon, unta siya sa mga laugs, baboy. Di pagin siya pakanon. Perti na yung uyamuta, mas ubos pa siya sa baboy. Ngotong niuli siya sa ila, og nagmahay. Dili unta ta maghuwat nga murao sa tagbaboy or ubos pas baboy. Una patamo ilag Ginoo. Nilay na sang lingi si mong tupad be. Ing na manghunong na ta ning atong sala. Ing na ba? Ing na manghunong na ta. Hunongon ta na ni. Nya unsa may buhaton? Matod pa sa atong ebanghelyo, paningkamot mo sulod sa langit. Nya unsaon man ingos Kristo, ako mao ang dalan. Musubay na ta sa dalan padung sa langit nga mao si Hesus. Ug unsa may iyang dalan, gauna gyud dalan sa kamatuoran. Be truthful, love the truth. Ikaw na beng, kinsa dinhing mga asawaha nga nahigugma gyud sa ilang bana kay kamatuoran gid na nakabahin na sa ilang kinabuhi ta sa kamot. Very good. Daghan. Ang uban nagkinyugpos lang, bahala mo diyan. Kinsa dinhing mga banaha nga nahigugma gyud sa ilang asawa kay mao gyud nay kamatuoran ta sa kamot. Buangon sa ninyo pang mga bana. Wagin mo isa, baos at ibaos. Karon kay kamatuoran man nga imo ng bana, imo ng asawa, imo ng anak, imo ng ginikanan. Ang sunod nga gustos Ginoo nga dalan padung sa langit, antusa ang pagdawat sa kamatuoran. Kay kana ra bang kamatuoran, wa gid nay lami. Bitaw. Ang lami katong di tinuod. Tanawa, hay may mas lami ang kabit o ang imong asawa urbana. Mas exciting tong kabit. Sige kag text, sige text. Bisag kaming mga pare, kinsa may lami, ang madre o ang dili madre. Ambot lang wag ko kasuway, pero kana ganing sala, kana bang dili tinuod ba? Maoy lami tanawang mga bata. Unsa may mapuslanon nga tinuod silang kinabuhi, ang pagtuon sa ilang leksyon. Unsa may gustos mga bata, computer games. Di man na tinuod ang games, di ba? Pero magbuntagay sila diha. Way tulganay. Kinsa may tinuod, kanang naa sa social media o kanang kuyog ni musbalay, imong mama, imong papa, imong igsoon. Kinsa may tinuod, kanang real presence o kanang virtual presence? Kinsa man? Ang tinuod kanang real. Oy, adto naman nun magsigig communicate sa ilang mga cyber friends. Mas importante, bisan ganig din simbahan, na imo tingog ng cellphone, mudagan pa man gani ngadto kay mutubag.
Mutubag. Niya ang presensya sa Ginoo dinhi, i-ignore lang, i-ignore. Mas importante ang naa diha nga di tinuod di gina tinuod kanang magsigig ingon nimo diha, love you, nya mo muamua pa, nya kiss mo anang naang screen, o man ko kasuway ana. Mao mo ko nay uso, mua na ba. Oy, di na tinuod, di gina tinuod, ay yung tuo ana. Oh, og na may tinuod ana, mutlang pila ra ka buok. Usahay kadang imong uyab-uyab kunuhay nga naa sa cyber nya mingon dayon nga ikaw ra gyud, wa ka kasiguro inighuman yog muamua tu ade na gigakos-gakos didto tu padra niya og higda. Kanang imong bana nga magsigig tawag nimo kay imo jung giingnan ikaw to na ra ba ka sa abroad, tawag gid ha aning orasa, amo tawag gid na siya pero tuan na gibutang nas kwarto ang katong iyang atuonon. So ito o diha. Kaya wa man na siya des imong atubangan. Mabitan nang moingon ko sa mga batanon, manguyab mo diha sa internet. Manguyab mo hasta kani mga byuda, mangita dayog uyab des internet, hasta na mga dalag dalagga kana bang mga nilapas nas edad bang ana mangitag kauyab diha sa internet, gibuang ninyo inyong kaugalingon. Nga naman, diha sa internet, diha sa virtual relationship, pinakataas ni mong mahibawaan sa tao, 30% ragyod. The 70% is always hidden. Kanus man na mahimong tinuod, atubanga siya. Istoryaha siya, kanang buhi gid siya. Maubitaning ato mga scammers, may kay mo istorya diha sa cyber, nya dili day tinuod. Munang dinhis atong kuan sige jud kog ingon ninyo sunda gid ning atong kaning official information. Ansa man ninyo pagsunod, paminawa dinis atong online mass panahon sa inig kantas offertory song o sa final song. I-flash nato diha ang official nato nga mga contact persons, contact numbers o contact account numbers. Nya di pa gyud mo makontinto, tawagi based aning atong number. Ano bang as much as possible make it real truth. Ana digilingay mong tupad ing na tinuod ka, ing na ba ing na tinuod ka, are you a truth? Kay narabay uban igtan-aw na to babay nyag siguruhon na to laki di ay mga gwapa pa kayo. Ano magduda lami ni kakita porting siksiha eksaylo na mo la gwapaha gud ato ingon day kong Edgar o size Danny kana aton driver ba la gwapaha to siya mura man tog dili babae pader ako nga naman siya dagko magbagtak dagko magpulso niya na asay tanos kay estanan ingon din oh katoy dindot kay to sakto gagbay naman sa bagtak gagmay sa gayog ni ani ingin siya mura magpinugos iyang lakang mura maghinimo kayo di man pras babae nga natural ra man gina nila nga mukiay kato siya murag hinimo gyud kayo sa basig model to magduda na ta di ba di na tinuod bisag kanang inyong mga naong tinuod jud ka nang inyong naong kanang inyong kilay tinuod pa ka na kanang inyong mga buhok ana tinuod pa na mao na ingos Kristo gusto gani mong malangit subaya ang dalan sa kamatuoran unya antusa ang pagdawat sa kamatuoran antusa mo na siya take up your cross and follow me nya kun ato na nang buhaton adto na tas langit nagiandam sa Ginoo. In short, dili na gid ta mga matay, mga igsoon. Dinhis kalibutan, buhi ta. Nyag magsunod tas Ginoo, inigabot sa nato sa sunod nga kalibutan, giandama na tagbalay ni Kristo, the best dwelling place that nothing compares. Nindot kayo. Gilas na lang ringi. Ing na-excited na kang mamatay. Na-excited na. Kay tuan na'y nagpaabot. Tuan na'y nagpaabot. Nga matod pang Kristo, bisan asa ko, kuyog na ta.
Excited na kay taana. Naman ganin ang imbitar nako, Father, ari nga balik sa Amerika. Nako nga naman, na ami publishing ang balay na nagset-set na may schedule. Ayan, sige, next year, June. Kung buhi pa ko, sige, by June, anha kog Amerika. Hala, ka-excited. Ako ra gani mo adto, excited magani. Naku, basta inyo kong plitihan. Isa, plitihan ka na mo pa rin. Excited sa ko, ha? Ako'y pliti. Tinuod bang nindot dito? Na nag-away magay na ron sila. Kay bati na kuno kayo ilang nasod. Bitaw, nag-away, paminawa ng ilang mga kumpanya, padoong maron sila mag-eleksyon. Na nag-away, nagsigig reklamo, kani problema, daghang problema, wa ni mo atimana. Kita sa dinig, gaaway sa kani problema, naay daghang problema dinis kalibutan. Pero dito sa langit, wala na'y problema, wala na'y kasakit, wa na dito'y mga buangon. Labaw tanan, wa na dito'y batignaong. Ang tuwa dito, glorious face. Glorious face. Nindot kay mga naong. Ang tuwa dito. Way makaso dito batignaong. Ang batignaong, ilabay na nas imperno. Dito. O kinsa may batignaong para sa Ginoo, ang mga makasasala. Ang sala, muguba sa atong pagka-image and likeness of God. Ang taong way sala, guwapo guwapa, kay na-intact ang iyang pagka-image and likeness of God. Hinauton ta ang mga kalag nga atong gihandom, nagpabilin unta ang ilang pagka-imahin, larawan o kasamahan sa Ginoo. Nindog na ta. Mga igsoon, mituo kita sa kahiusahan sa tanang mga santos o sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa yuta, dili gayud unta mahikalimot sa simbahan, nga nagapaabot alang sa katapusan, ug sa tunhayng himaya dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang kahayag ug ang kalinaw, mahatag unta ngadto sa mga kalag, sa mga tao nga wala gayud makaila kang Kristo, sa dinhi pa sila niining kinabuhia, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang katawhan nga nahadlok mamatay, makakaplag ug paglaom diha sa nabanhawng Kristo, ug sa iyang makahinlong pasaylo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay diha sa ilang pag-ampo, alang sa mga kalag sa ilang mga hinigugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mga kaigsuonan nga nangamatay, diha sa lamdag ni Kristo, mahauban na sa panon sa mga santos sa langit,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo sa kinabuhi, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak, kay nadugtong man kami pinaagi ni ining halangdong sakramento sa gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo, aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga di kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos, ug ini katunas na sa among puloy-anan ining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, mangayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, nangamoyo kami Ginoo ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus ang magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong pagdan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing way katapusan. Niya mahitabo ra ni kun ato gyung sundon si Kristo. Ang kamatuoran niya kamao sa tang muantos para sa kamatuoran. Salamat sa nagsunod ni Kristo og ni alagad nato karon ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong usherates, atong mga sacristans, love offering assistants, ang atong lectors, salmista, atong mga IT, ang atong parish personnel, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, napailain, Holy Rosary, Kuyog Sad, murag na asay ginagmay. So, ato silang hatagag, masipang pakpak. Salamat kayo. Padayon sa tang magpasalamat tungod sa mga benefactors and donors nato kaning kasigig pamalit aning ato mga slots. So, ang atong is BF DAG na natay halin na 42,339 ka slots, na apay 17,661 ka slots nga available.
nga tag 500 pesos per slot. Nya naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 283 ka 16 slot challenge. Nya sa atong amo ni atong ibayad sa kumbinto ha, dako-dako pa yung taon tag bayronon. Sige lang itag palit ani. Nya sa atong special slot kaning CTU-MM para sa atong itukod og mga balay sugod karong buwan sa Nobyembre na nasa tayhalin na 35,333 ka slots, na apay 34,667 ka slots na available na tag 100 pesos per slot. May nakadako-dako na taghalin, jutay na lang nahibili, no? Nya naasad ni siya 61 slot challenge, equivalent sa number of houses nga atong pagahimoon, nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 171 ka 61 slot challenge. Atong pagpakan ang namalit na tog slots. Salamat kay ninyo. Niya napay 5 ka slots nga atong gi-offer para sa investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Last 5 na lang, wala na gitay i-offer end na ni, no? Niya ang ato sad nga kaning YouTube channel, suportahin ninyo kaning Padresiano Ubod na ni 206 ka mga 206,000 ka subscribers, kay maka-income ang taani, no? Hasta sad sa atong Facebook page kaning San Vicente Ferrer Paris Liluan. Inyo rang buhaton mo view, mo like, mo share, subscribe kada adlaw, inyo nang buhaton. So niadtong buwan sa September, magpasalamat ta sa YouTube kay paambitan ta nila og income nga niabot og mga 193,000 kapin. Pakpak sa YouTube. Salamat kayo. Pero mura ra ni gilamoy sa dako kay baba sa buaya, no, sa atong daghan kay mga charitable expenses sa nagpatabang nato dinhi. Pero sagdi lang may dako na kay nagikatabang. Yang magsige kitag view, magsige tag like, mo tag share, masig mo dako-dako pa na siya. Dili lang nato damhon, daghan na detag natabangan nga mga nanginahanglan. Sige, manindog na ta. Padayon tag mudawat sa inyong mga pamisa para sa mga kalag niya, na mga envelopes diha sa atong opisina niya, pwede nyo ihog ani ato mga boxes or ibalik og hatag diha sa opisina. Ato nang pagbasahon o bendisyonan ang symbolic blessing nining atong kahon para sa mga listahan sa tanang mga kalag nga atong gipamisahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.